Ako nakita ndring ako ano. Parehan ako nga di kalakaw. Pero atong duolon. Pila na gani katuig mo nga di ka kalakaw? Mag 26 na katuig. 26 katuig? Oh. Sus, dugay-dugay naman kay ba? Okay na ma. Bakong pagkanto na kuan Kini imo pang inibawi karon na tinda-tinda na lang pod mo dire. Ha? Nagtinda-tinda na lang pod. Oh, nagtinda mi dire pero mo lagi. Dili na namo kagalingon ning kwarta. Kana ang linding ra ba? Linding. Oh, lisod kayo kay linding ra kay makakwarta gyud ang sa linding. Ay, basin dai podog na ay ganahan Gabi ka sir. Ganahan mo kuan mo tabang. Basin dai nay manumong kasing-kasing nga mahatag og mga ano? Punan lang para makanegosyo. Diyan natay punan na mabayaran. Mabayaran na mga utang na sa linding na hindi na linding. Kuan ra sarili lang. Kana murag dili na may maglisod bayan sa panginabuhi eh. Di ba? Ano man kayo naon nga bayaran? Pero labon daghang kay kwartas gobyerno gipangkurakot lang. Damo ko. Nas lamisa pati nagana. Tagaan tatagi sa kabandol ato. Kita dire. Bayaran na ato ang utang na to. Nagkalapait ta. Oo. Ba? Oo lagi. Mao ganay kuan. Una nga og isa may mo makakita ning imong video na tabangan ko sa ako ang panginabuhi sa akong pamilya. Oh, kay di na gid kalakaw, 26 na katuig. Ang asawa po nako na mild stroke po siya. Na mild stroke po ang asawa. Oo, na mild stroke po siya niya. Sus. Taon yung anak nako na kuha ni siya diri na kani nabali ang iyang diri. Oh. Maglisod po siya og kuha niyang kamot kay ni anak naman lang ang kamot. Sus daghan na gid kayong pagsulay sa kinabuhi ba? Daghang lagi niya muna nga laban na. Di lang kita surrender. Pildi man mo surrender. Oo. Oto nga nakaana lagi ko nga yung kamot lang gyud gyapon bisag nabuli ta sa utang. Mao lagi. Sige, basin ta mapansin tas gobyerno basin og nay maka. Oo. Pansin na nila. Nag-apply kong trabaho dun sa province. Oh. Kang Gobernador Onel Roque. Oh. Ya karon kay ang istorya ni gobernador dito kay wala lagi ko may budget. So kaya ra ta na akong trabaho dito kay i-check ra ta nang kanang mga dump truck ba. Lagi ba? Bindro kay i-check ra ta nang DR. Kaya ra gyud ta na akong trabaho nako kay nara sa checkpoint ko dun sa ang kwan. Lagi ba? Lingkod-lingkod dun ta dito. Friend miss Facebook ni Gob. Gobernador. Oh, siya ako itag na ko ni siya ha. Ako nga mo kong asawa nako. Stroke man. Pag-isod mo ko kay na may stroke mo siya. Mao lagi. PWD pa ko niya. Pero yung asawa dito guys, so. Una nga mangayo kog tabang sa gobyerno nga dili kwarta nga akong pangita. Trabaho mo akong pangita kay aron mapuslan pa pud niya ako ang mga kaybalo kay ako high school graduate di ako sa unang eskwela ko. Ya kay ako na disgrasya ra ba ako. Lagi. Muna nga naglisod ko kay tungod ko na ako'y mga pamilya nga nanginanglan po sa matag adlaw. Sige. Mao to. Hinaot na yung mga tao nga malumong kasing-kasing nga naas atong panggobyerno nga siya matabangan siya siyang problema, siyang mga kalisod. Province lang sa Bukidnon. Sa province. Nata dire sa Nabunturan. Dire sa dool sa boundary sa Bukidnon ug Davao Norte. Bukidnon Davao. Mao to. Shattered dreams like glass on the